bagus sih. Sige, talungan kayo ng premium din eh. Bagla, hindi na katagang premium na lang. Asa naman si Tita pa, si Tita Lablab ay, asa naman pa si Celia. Say! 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 Kadulay ito rin, ikaw pa'y nag-umukhaan ako, wap ko naan. Ibabala lang ito na, Ben! Ibabala lang ito na. Okay, okay! Bawala na yung giulat ka rin na. So, ibabala lang ito ng ambak-ambak ha. Kail. So, ayaw. Ayaw, di ba kaya? Okay, nananalang ka. Kasi itong mga gagmay na nanayaw, o makalabot, ako ka. Tara. Okay. Tara na mga wala. Yes, sir. Na. Ay, lundo, wala dyan. Dali. Okay. So, muna na dali. Mga gagmay. Awas sa mo di ate. Ate diyan mga nagko awasa. Di ba nakakuha sila daghan? So, magamay. So, ano, kabuta. Tuwa ka pre. Boy, ano na ni Baba? Pangina ba? Ano, ambak ka. Sige lang. Oh, diri kalabit. Oh, ya ka. Saira, diri kalabit din. Diri. Kail, pasag di lalagi Kail. Sige, okay, pakuha ginanaw. Diri ka. Kuyo kunti tao, hila ko niya na. Kuha. Sige, kuha. Ay, mga nagko lang pinapilaway lang mo kung naman ako ha. Bantay na mo, disqualified mo. Dito mo pa yung limit mo manila. Okay. Ready? One! Ayaw lagi. Mau lagi na mo istorya lagi. Alay, bila. Ayaw sa. Ayaw kayo. Ayaw lagi. Betul bangun itu. Ya si nagko tapong manang gagmay. Hawa mga gagmay. Tagko. Apa dah? Ano ko dali tapos. Ayo sa kana. Ayo taka. Okay, ready. 1 2 Loya sa kawayan. Di bay tsura kawayan bay. Kana lagi di muasay, no? Wala man nakakuha kanina. Wala lang. Ayo lang, ayo. Masa ni ka? Asa ba ni mo 5? Oh, okay. Ay, sige na, linya mo kay maghatag na taglong bag.
to. Kuha siya ng balon niya, kuha siya ng balon. Eh, raon niya na. Naihatag sa imo, Asay, naihatag sa imo. Tara pa, pagayaw. Zero. Tara. Thank you. Dila. Yeay. Yeay. Oh, dasar kayo daw. Okay na.